Maayong adlaw mga bata. Andam na ba kamo maminaw sa atong leksyon karon? Karong adlaw, makat-unan nato ang interrogative pronoun o pangutana pulingan nga unsa ug kinsa. Sa dili pa nato kini sugdan, ato usa basahon ang usa ka dialogo. Andam na ba mo sa pagbasa? Ato na kining sugdan. Rishan, unsa ang imong paboritong basahon nga libro? Ako paborito kay Mother Tongue. Mga nindot man gud ang mga istorya. Kinsa man di ay ang imong magtutudlo sa Mother Tongue? Ang akong magtutudlo kay si Teacher Chan. Nasabtan ba ninyo ang dialogo mga bata? Karon, ato tubagon kini nga pangutana. Unsa ang paboritong libro ni Rishan? Ang iyang paboritong libro kay Mother Tongue. Kamo, ganahan pod mo magbasa sa Mother Tongue? Very good mga bata. Kinsa ang iyang magtutudlo sa Mother Tongue? Ang iyang magtutudlo kay si Teacher Chad. Karon, atong sabton kung unsa man kining interrogative pronoun o pangutana pulingan. Ang pangutana pulingan mao ang tawag sa mga pulong nga gamiton sa pagpangutana. Mao kini ang mga pananglitan sa pangutana pulingan. Unsa, kinsa, asa, ug kanusa. Sa karong adlaw, ang ato paghisgutan kay ang pangutana pulingan nga unsa ug kinsa. Unsa. Ang unsa nga pangutana pulingan gamiton sa pagpangutana sa ngalan sa mga butang ug panghitabo. Mao kini ang mga pananglitan. Magdungan na pod kita sa pagbasa. Una, unsa ang inyong sudan? Ikaduha, unsa ang gibuhat sa mga bata? Ikatulo, unsa ang inyong gibasa? Ikaupat, unsa ang inyo tinda? Ug ikalima, unsa ang imong gisuot karon? Ang kinsa gamiton sa pagpangutana sa ngalan sa tawo. Mao kini ang mga pananglitan. Kinsa ang imong nanay? Kinsa ang naay bag-ong sapatos? Kinsa ang imong paboritong artista? Kinsa ang imong magtutudlo? Kinsa ang nagdagan sa gawas? Karon, atong buhaton ang unang buluhaton. Direksyon. Ilha ang mga pangutana pulingan o interrogative pronoun sa hugpulong. Una, kinsa ang niabot sa balay? Sakto, ang pangutanang pulingan ani nga hugpulong kay kinsa. Ikaduha,
Kinsa ang imong amigo? Husto na usab ang tubag kay kinsa. Ikatulo, unsa ang imong gidala? Very good. Ang tubag kay unsa. Ikaupat, kinsa ang nagkanta karon? Husto na usab ang tubag kay kinsa. Unsa ang imong paboritong duwaan? Sakto. Ang tubag kay unsa. Karon, ato na pong tubagon ang ikaduhang buluhaton. Direksyon. Pagdugang o pangutanang pulingan nga unsa o kinsa nga mokompleto sa mosunod nga pahayag. Okay. Sa unang hugpulong, ang tubag mao ang unsa ang gusto nimong buhaton ugma. Sa ikaduhang pahayag, sakto. Ang tubag kay kinsa ang imong kauban padulong sa eskwelahan. Ikatulo nga pahayag, sakto. Ang pahayag mao ang kinsa ang manghugas karon. Ikaupat, sakto na usab. Ang tubag mao ang unsa ang dala nga pagkaon ni kuya. Ikalima, very good. Ang tubag mao ang kinsa ang atong bag-ong magtutudlo. Very good mga bata. Sigurado ko nga sakto ang inyong mga tubag sa duha ka buluhaton. Ato hinumduman nga ang pangutana pulingan nga unsa gamiton sa pagpangutana sa ngalan sa mga butang ug panghitabo. Ang pangutanang pulingan nga kinsa gamiton sa pagpangutana sa ngalan sa mga tawo. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan sa atong leksyon karon. Magkita-kita na pud kita sa atong sunod nga pagkat-on. Bye!